Come on, hatagan atong kusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Kanang para sa Ginoo. Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, Lord. It's good to be here. Maayo kayo nga naa ka. Amen. Lingi ay mo hang tapad ing nang bulahan kay ka. Kay nakatapad ka nako. Amen. This is the second Sunday, no? Second Sunday sa bulan sa Abril. Dali na lang gid kayo ang panahon mga igsoon. Kung nakahinomdum mo, yes, last Sunday nag-celebrate ta, nag-commemorate ta, no, sa Resurrection Sunday, tama ba? Hello. Amen. We had a very kuan gid kayo kana betang gikan ta sa series sa March, unsa to atong series sa March? Ha? Wala na yung nakahinumdum. Go and make disciples unto all the nations. Nindot kayo mga igsoon, yes, kuan ni Pastor Juan kaganina, gikan mi sa Davao, naka-receive nindot gid kay mga igsoon ang mga pulong sa Ginoo, no, nag-ignite sa fire. Nindot gid kayo ng magpaduol ta sa mga nagkalayo kay magkalayo pud ta, matakdan pud ta. Og dili ni siya karon nga continuation sa series nato last March, pero padayon ta tudloan sa Ginoo how to be a disciple. Ang pagkahimong disipulo mga igsoon is a life of obedience. Tama? Nagaingon ang pulo sa Ginoo sa Matthew 28, mo ni ang sugo, mo ni ang Great Commission. Ingon pa si Bishop Hurley, Great Continuation. Nung nag-continue ta sa gisugo ni Jesus sa iyang mga disciples, go and make disciples unto all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to obey. So mo na atong mission mga igsoon, pagsangyaw sa kamatuoran, sa pulong sa Ginoo, sa gugma sa Ginoo, ug pagtudlo aron kita nga mga disipulo makahimo pud og mga disipulo kitang tanan nagasugot sa Ginoo. Amen. Amen. Ikaw ba ng disipulo nga anda mo sugot sa Ginoo? Amen. So karong hapon na mga igsoon, ako mo hangyon nga manindog ta as we honor the word of God, magahisgot ta aning usa ka character sa Bible, himuon nato ni siya nga example sa usa ka tawo nga yes ning obey siya sa Ginoo apan dili total nga obedience. Abri inyo mga Bible diha sa 1 Samuel, 1 Samuel Kapitulo 15, versikulo 1, ngadto sa 23. Taas-taas ang atong basahon. But bear with me, kay isa ni siya kahinubay sa kinabuhi ni King Saul. No, ni King Saul. Tan-awon nato ang iyahang kinabuhi ug mahimo ni natong panaminan karong hapuna mga igsoon. Kay naa ba 1 Samuel chapter 15 verse 1 to 3? Kay taas ni siya, so kung wala ka nakabasa og Bible, cover na nimo karong adlaw ang usa ka 23 verses. Okay. Basahon natong tanan, akong gingon nga ipakita diri sa screen para dako, no, makita gyud nako kay gamay ang ako ang screen diri. 1 Samuel 15, 1 to 3, ready, go. Mingon si Samuel kang Saul, gisugo ako sa Ginoo sa pagdihog kanimo, ingon nga hari sa iyang katawhan. Ang mga Israelita busa pamatia ang mga pulong sa Ginoo. Silutan ko ang mga Amalekanhon tungod sa ilang pagpakigbatok sa mga Israelita sa dihang migawas sila sa Ehipto. Busa atakiha ang mga Amalekanhon ug pamatya silang tanan. Ang tanan maingon silang tanan. Okay. Lalaki, babayi, gagmay o masuso, lakip ang ilang mga baka, karnero, kamelyo ug asno. Busa gipatawag ni Saul ang katawhan ug giihap niya sila didto sa Telem. May 200,000 ka sundalo gikan sa Israel ug 10,000 ka sundalo gikan sa Huda. Unya si Saul ug ang iyang mga sakop miadto sa siyudad sa Amalek ug nag-atang sila didto sa walog.
O giingnan ni Saul ang mga kinihanon. Biyain ninyo ang malikanhon kay kundili pamatyon ko kamo uban kanila. Gitabangan ninyo ang mga Israelita sa ilang paggula gikan sa Ehipto, busa dili kamo namo iapil pagpatay. Busa mibiya ang mga kinihanon. Gibuntog ni Saul ang mga Amalikanhon gikan sa Habila hangtod sa shore nga silangan sa Ehipto. Next, gipamatay niya ang tanang tawo. Gawas kang Agag, ang hari sa mga Amalikanhon, ingon man ang tambok nga mga karnero ug mga baka. Gihipos usab nila ang tanang maayong butang. Ang gilaglag nila maulamang ang kadtong walay hinungdan. Tamsa, muposa ta didto. Unsa to ang gisugo sa Ginoo kang Saul? Pamatyon tanan. Gipatay niya tanan, pero, unsa gingon dire? Gawas kang Agag. Ug ang mga, unsa pa? Tambok nga mga karnero, mga baka, gihipos nila. Naghipos sila, wala nila, gipatay di ay tanan. Next. Ana. Unya, giingnan sa Ginoo si Samuel. Nagbasol ako, nga gihimo kong hari si Saul, kay mibiya man siya kanako ug wala niya tumana ang akong mga sugo. Nasuko si Samuel ug nagampo siya sa Ginoo sa tibuok gabii. Sa pagkabuntag misayo pagmata si Samuel aron pagpakigsulti kang Saul apan gibalitaan si Samuel nga miadto si Saul sa Carmel ug didto naghimog monumento alang sa iyang kaugalingon ug unya milahos siya sa Gilgal. Si Samuel miadto kang Saul ug giingnan niya si Saul, panalanginan kaunta sa Ginoo kay gituman ko ang iyang mga sugo. Apan si Samuel nangutana, nganong aduna may mga karnero ug mga baka nga nagtingog? Si Saul mitubag, nailog kini sa akong mga sakop gikan sa mga Amalikanhon, kay wala man nila laglaga ang labing maayo sa mga karnero ug mga baka aron ihalad nila sa Ginoo nga imong Dios apan ang uban among gihurot ug pamatay. Unya si Samuel miingon kang Saul, igo na, sultihan ko ikaw sa giingon kanako sa Ginoo kagabii. Ug miingon si Saul, sige, sultihi ako. Ug miingon si Samuel, bisag miila ka sa imong kaiwit, gipili ka sa Ginoo, ingon nga hari sa mga banay sa Israel. Gisugo ka sa Ginoo pagpatay sa mga makasasala nga Amalikanhon. Apan nganong wala mo man tumana ang sugo sa Ginoo, nganong nagpahimulos ka man hinuon sa mga butang nga gipamiyaan sa mga kaaway ug sa ingon gibuhat mo ang dautan sa atubangan sa Ginoo. Mitubag si Saul kang Samuel, gituman ko ang sugo sa Ginoo ug nabihag ko si Agag, ang hari sa Amalikanhon, ug gipamatay ko ang mga Amalikanhon. Apan, ang akong mga sakop nanguha sa mga butang sa kaaway aron ihalad sa Ginoo nga imong Dios dinhi sa Gilgal. Gisugo ba din sa Ginoo nga manguha para ihalad? Wala, no? Pero ngon diri gikuha nila aron ihalad sa Ginoo. Gikuha nila ang mga karnero, mga baka ug mga labing maayong mga butang nga angay unta nga laglagon. Next, si Samuel miingon, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timan-i nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa sa halad nga mga mananap nga sunugon ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa sa tambok sa karnero. Ang pagkamasupilon samara sa sala sa pagkonsultag espiritu ug ang pagkagahig ulo sama sa sala sa pagsimbag Dios kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo hugihukasan kaniya sa imong pagkahari. Kay gamay na lang, go! Unya mingon si Saul kang Samuel, nakasala ako kay gilapas ko man ang sugo sa Ginoo, ingon man ang imong mga pulong, kay nahadlok man ako sa mga tao, ug gitahod ko ang ilang tingog. Last verse, busa karon hangyoon ko ikaw nga imo akong pasayloon, ug mopauli uban kanako aron simbahon ko ang Ginoo. Let's pray.
Father, thank you, Lord. Ikaw magpanalangin sa imong pulong karong hapuna. Amo makasing-kasing Ginoo, giablihan namo, Holy Spirit. God, let your word, Lord God, mahimong buhi nga among pamation, Lord God. Holy Spirit, let your word, Lord, mahimong bukan, Lord God, kanang revelation, pinadayag. That, Lord God, dili lang ni kanang taman sa among igdulungog, kundi matisok ni sa among makasing-kasing, and mahimo ni God nga kanang buhato namo, mahimong mag-usab namo, mahimo Ginoong Dios nga kuan namo, Lord, mag-equip namo, Ginoo, hangtod Ginoo, mahimo kami mga disipulo nga mahimong obedient liwat nimo, Ginoo. That you, Jesus, you were obedient, Lord, unto death. Ug kami usab Ginoo mahimo pud ming mga disipulo nga hangtod Ginoo sa katapusan sa among ginhawa, mahimo ming mga sumusunod nimo nga nag-obey sa imong word. Salamat, Lord. Bless your preaching of your word this afternoon. And God, walay disturbo, wala Ginoo'y bisag unsa Ginoo nga negatibo sa among mga panghunahuna, masentro mi sa imong pulong karon. Amo ning gihalad kanimo ni nga panahon. Speak to us, Holy Spirit, in Jesus name. Antanan mo ingon. Amen. Okay, before ka mulingkod, ingnay mo ang tapad sa title sa atong verse karong hapuna. Ang title sa atong message di ay sa karong hapuna is The Dangers, no? Ang kadelikado sa pag-disobey. Ingna. Delikado di ay kung sana dili kamutuman. Okay, malingkod ta mga igsoon. Thank you, Lord. Kani nga hinubay nga atong gibasa kaganina sa 1 Samuel mga igsoon, this is the life of Saul. Si Saul manggod mga igsoon, siya ang una nga hari. Siya ang pinakauna nga hari nga giordain as king sa mga katawhan sa Ginoo sa mga Israelites. Wala sila'y hari before, no? Tagaan ta mong perspective. Wala sila'y hari sa una. Ang Ginoo ang ilang hari, ang Dios nga nasa langit, no, Yahweh. Siya ang kanabitang nangulo sa ilaha, pinaagi sa iyang mga propeta. Pero sa kagahian ug ulo sa mga katawan sa Ginoo sa unang panahon, ang mga Israelitas nangayo sila og hari nga mao'y mangulo nila. Aside sa Dios, nangayo sila og physical nga hari nga mao'y mo reign, mao'y mo sana kanabitang mangulo sa ilaha. Mao na nga ang Ginoo gihatagan sila og hari. Og mao ni si King Saul, no? Sa iyahang kani onset ba ni sa iyahang reign bitaw, sa iyang paghari. Si propeta Samuel, siya ang nag-anoint ni Saul nga mahimong hari. So itong nabasa dinhi, sa pagsugod pa lang, no, sa pagpili sa Ginoo kang Saul, si Saul, kuan siya kanang humble. No? Kanang in fact, sa pagsugod gyud niya, nga gipili siya sa Ginoo, nahimo siya kanabitang spirit-filled. Puno siya sa espiritu, nga siya nakauban sa mga propeta. Kung basahon ninyo kanang sa 1 Samuel, nahimo siyang kauban sa mga propeta, nga even siya naga-prophesy siya. He was humble, he was spirit-filled, mga igsuon. But sa kadugayan, no, tungod kay ang Ginoo, laban man sa iyang mga katawhan, gigamit si King Saul, naghan kay silag mga daog nga mga gubat. No, daghan kay silang nadaog, kay daghan man silang kontragod. Dili lang di ay karon nga panahon nga ang Israel daghang kontra. Sa una pa na, sa Old Testament, no, ang nasod sa Israel, daghan kay silang kontra, ang mga kasikbit nga mga nasod. Ug mao na ang nahitabo mga igsoon sa kadaghan nga mga wars nga nadaog nila, mga gubat nga nadaog, gipanguluhan ni King Saul. Ang kasing-kasing ni Saul, nahimo siyang proud, no? Nahimo siyang kanabitang naay garbo, no, nga siya kana siguro bitaw kanabitang daghan na kaayo ka og victories, daghan na kay kag naabot, no?
gamay ra siguro, no? Salamat sa Ginoo sa mga Kristohanon nga magpabilin nga kanabitang humble. Pero mostly sa mga tao nga daghanag na nga abot, daghanag mga victories, daghanag mga na prove sa ilang kinabuhi, mo enter gyud ang pride. Tama? No, naagyud mo na si Saul. Morning nahitabo sa iyang kinabuhi. Sad to say, tungod sa gipasinati sa Ginoo sa iyahang nga mga kadaugan, ang tungod kay ang Ginoo laban sa iyahang mga katawhan, niabot ang panahon nga nahimong garbuso si King Saul. Dili siguro halata. Pero tan-aw nato ni karon ang hinubay ani nga life ni Saul nga nakita na reveal ang unsa ang naa sa iyahang kasing-kasing. Tan-aw nato diri mga igsoon, atong himay-himayon ni nga hinubay sa 1 Samuel nga atong gibasa kaganina sa chapter 15. Si King Saul nakadawat siya og clear, klaro, radical, siguro extreme, nga command gikan sa Ginoo pinaagi kang Samuel nga propeta. Di ba gibasa man to nato kaganina, unsa man tong command sa Ginoo kang King Saul? Unsa to? Yes, pamatyon ang tanan nga mga Amalikanhon. Gi-enumerate pag yun dito, patyon ang mga babayi, lalaki, masuso, tanan gyud. Even ang ilahang mga alaga, kanang mga kabayo, mga karnero, mga kanding, walay ibilin unsa ganito ipakuan sa Ginoo ipabuhat sa ilaha? Patyon tanan. Patyon tanan. Sa panahon no sa Old Testament may igsoon sa magbasa ta sa Old Testament daghan magid kaayo og mga gubat sa akong nang giingon. Rare ra kaayo ni nga isugo sa Ginoo nga pamatyon tanan. No kung nagani gubat ang mga miadto sa gubat ang ningsulong sa gubat, ang ilahang plunder kana bitang ilahang mapildi, ang tanang kabtangan silang mapildi ila ginang makuha. Nagani na ang mga babaye ang pamatyon mga lalaki ang mga babaye himuon nilang mga kanang slaves ug ang ilang mga kabtangan ilahang maangkon. But kani distinctively kani nga sugo sa Ginoo kuan gid kayo clear ang instruction sa Ginoo. Yes, extreme. Kani bitang mga Amalikanhon mga igsoon, tagaan gihapon ta mo og point of view. Kaning mga Amalikanhon, grandson ni siya ni Esau. Kung makahinumdum mo si Esau ug si Jacob mauto ang duha ka anak ni Isaac. Oh, ni Isaac ug ni Rebecca. Dayon giilad ni Jacob ang iyang igsuon nga si Esau mo unta toy kinamagulangan mo nang nakuha ni Jacob ang iyahang birthright. Siya ang nakapanunod ug siya ang nakadawat sa promise sa Ginoo ngang iyang mga kaliwatan mahimong unsa na great. Ug si Esau nahimo ug sa kuan pa wala na siya ba nawala siya mao ni ang mga kaliwat ni Esau mao ning mga Amalikanhon. Ug ang siguro nakana mo nga grabe no kanang kuan lagi kay ang Ginoo nganong iya mang yung puuhon ang nganong iya mang yung ikuan mo ra bag karon ba si Trump bitaw nga iyahang hutdon tanan ang Iran o ingon na ang panghitabo ipahurot sa Ginoo ang tanang Amalikanhon tungod kay kung basahon pud nato before paana pagawas kani mga Israelites mo ni ang mga kaliwat ni Jacob. Pagawas sa mga Israelites, history ni mga igsoon, aron na amoy pagsabot, pagawas sa mga Israelites sa gikan sa Egypt, tungod kay naulipon sila, muunang ang Ginoo iyang ipuo ang mga Amalikanhon kay gusto niya panimaslan. Kay ang gibuhat sa Amalikanhon sa mga Israelites, pagawas nila sa Egypt, giatake man ni sa mga Amalikanhon ang mga Israelites nga wala sila'y kalaban-laban. Gikan pa sila nahimong ulipon sa Egypt pagawas nila gikuan sila gi-attack sila nga dili pa man sila kabalo mo dili pa sila army ba gikan pa lang sila sa slavery mao na nga nasuko ang Ginoo sa ilaa sa mga Amalikanhon ug ning saad ang Ginoo nga iyang panimaslan gyud og iyang puuhon ang mga Amalikanhon. Fast forward mao ni ang gisugo sa Ginoo kang Saul kadtong gi-promise sa Ginoo kadtong
kuan sa Ginoo, giingon sa Ginoo nga iyang puhuon ang tanang Amalikanhon ug mao ni ang iyang gisugo kang King Saul. Nakuha ninyo? Okay. Sa atong tanaw na to, unsa may relevance ani ngano maghisgot man ta aning mga Amalikanhon. Kita karon mga igsoon, kita ang mga piniling katawhan sa Ginoo. Balikon nako, ingna imong tapad, ikaw ang pinili nga katawhan sa Ginoo. Sa atong generation karon, sa daan nga tugon ang mga piniling katawhan sa Ginoo, exclusive sa mga Israelites. But kita karon nga gidawat ni Jesus, ning dawat ni Jesus as our Lord and Savior, kita ang mga espirituhanon nga mga piniling katawhan sa Ginoo. Ug kaning mga Amalekites nga gisulti diri nga mga kontra sa mga Israelites sa mga igsoon, nagrepresent ni, no? It represents or it symbolizes the forces of evil, internal mga struggles nato, no? Mga negative, mga obstacles, mga nagpugong nato nga mahimo tang madaugon dinha sa Ginoo. Kung ang mga katawan sa Ginoo, mga physical nga katawan sa Ginoo naa sila'y kontra, kita pod karon nga mga espirituhanong katawan sa Ginoo naa pod tay mga kontra. Walay ni amen. Ako ra ba? No, kung ikaw Kristohanon ka, naa kay mga struggles, naa kay mga battles, naa kay mga gipang atubang, no, mga spiritual nga mga forces of darkness, no, mga temptations, internal nga mga struggles nimo, mga sala that you cannot say no. Mga buhat sa yawa nga gusto mo mupugong nimo sa imong pagtubo dinha sa Ginoo, mauna nagrepresent ang mga Amalikanhon. You see, kani example, kahadlok, doubts, garbo, anger, no, kana mga igsoon, that represents, nagsimbolo na sa mga Amalikanhon sa ato ang mga kinabuhi. So karon mga igsoon, karong hapuna, tudloan ta sa Ginoo, no, tudloan ta sa Ginoo because tungod sa ato ang mga kontra, gusto sa Ginoo nga totally mo obey ta sa iyang pulong aron mahimo tang total victorious sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Amen. Gusto ba ka nga mahimo kang madaugon? Igsuon, I tell you, madaugon na ka. More than 2,000 years ago, gidaog na sa Ginoo ang tanang battles, spiritual battles dito sa cross. Sin and grave, and even death, gidaog na sa Ginoo. We are more than victorious in Jesus Christ. Palakpakan sa nato ang Ginoo, anak. Hallelujah. Yes, we are victorious. But today, no, ang atong pagkinabuhi, no, matag-usan nato, like King Saul, gitagaan ta sa Ginoo, we all have a command from God. Si Saul naa siya'y kanabitang distinct o clear, klaro nga command, sugo sa Ginoo sa iyang kinabuhi, nga angay niya sundon. Mga igsoon, I don't know about you, but ako, nakadawat po ko, no, sa akong kinabuhi, nakadawat ko clear and distinct nga command sa Ginoo sa akong kinabuhi, nga akong gisugot, mauna nga nakabaton ko breakthrough sa akong kinabuhi. Sa diha ang makristohanon ka, sa diyang namalandong ko aning, ko Lord, matag kristohanon di ay at some point sa atong life, at some point sa every season sa atong kinabuhi, makadawat di ay tag-instruction sa Ginoo, command sa Ginoo, aron kana atong sundon, aron makahimo ta, maka-experience ta og kadaugan sa ato ang kinabuhi, mga igsoon. No, naalay-lahi siguro ta, lain-lain siguro ta og kanang level or lain-lain siguro ta og area sa atong mga kinabuhi nga gi-command ta sa Ginoo to obey. For example, siguro no naa ka dinhi pero naay kay garbo sa imong kasing-kasing that you cannot release forgiveness. Basing command sa Ginoo sa imo nga i-release na hatag na og pasaylo.
no? Or naaba kay sugo ang Ginoo sa imong kinabuhi to defeat greed, no? Or kahakog, or kabalaka, mga igsoon, karon panahona, ang kalibutan, no, nagpanik, ang kalibutan, no, puno sa kahadlok, puno sa kabalaka, siguro na nakasulod ang kabalaka sa imuhang kasing-kasing, nga murag wala na kay kalinaw, murag di ka katulog, kay ang kalibutan, maunsa na lang, no, na, nagkamahal na, unsaon na lang, maabot nag 200 ang gasolina. Basin og na-command ang Ginoo sa imuha nga, dili ka mabalaka, isurrender sa Ginoo ang imong kabalaka kay dili ka pasagdan sa Ginoo. Nagkamahal na ang tanan pero salamat sa Ginoo nga mahal nato ang Ginoo mo nang naata karon. Amen. No, so siguro na ay command ang Ginoo at some point sa imong life to surrender that addiction, to surrender that kanang double life, no, na siguro kay gitaguan nga sala. Noon nga gi-command ka sa Ginoo nga imo na nang i-expose, imo na nang i-surrender sa Ginoo, siguro pornography, adultery, unsa pa fornication. That command nga gikan sa Ginoo gusto niya nga imuhang i-obey aron mahimo kang madaugon dinha sa Ginoo. Daghan kaayo to give up na apay mga command ang Ginoo to give up your own dreams. Wa kabalo no? Basi naay mga command ang Ginoo sa imuha nga unsa imuhang pangandoy pa imong isurrender sa Ginoo, unsa pay mga desires nimo nga dili na align sa kabubuton sa Ginoo, gusto niya ipasurrender para mutunhay ka sa imong ministry sa pagsugot sa gipatuman sa Ginoo sa imong kinabuhi. Because God nag-awhag siya mga igsuon. Kaning bag-ong kinabuhi nga naata. Kaning bag-o na ba imong kinabuhi? O since ingon ang pulong sa Ginoo nga karon nga naa nakak kang Kristo. The old things have passed and the new things nagaabot na. Munang ingon ang Ephesians chapter 4 verse 22 ingon diri, busa biyain na ninyo ang daan. Ang tanan mo ingon daan. Naaday sugo ang Ginoo sa atua. Nung kanang mga daan biyaan na. Daan nga kinaiya, kay kiniiya sa daan nga kinabuhi. Kining daan nga kinaiya mao ang galaglag kaninyo pinaagi sa dautan nga mga tinguha nga naglimbong kaninyo. So, these are kanang kuan ba kanang mga sugo sa Ginoo, command sa Ginoo. You see, God commanded King Saul through the prophet Samuel. Ang Ginoo di ay maghatag siya mga sugo. Yes, through His word. Kisay nagabasa sa pulong sa Ginoo dire? Gamay ra lagi. Kisay nagabasa sa pulong sa Ginoo? Diha nato makuha ang command sa Ginoo. Diha nato makuha ang mga sugo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. And di lang diha makuha pa nato sa mga propeta. Kinsa man nato mga prophets? Atong pastors, atong mga leaders, mo na ang gamiton sa Ginoo nga mo speak sa atong kinabuhi. Mutudlo nato, mubadlong nato. Amen. No, para pariha kang King Saul, naa si Propeta Samuel nga maoy nagsulti niya mahitungod sa sugo ug sa pulong sa Ginoo. And every time that we hear the Word of God, every time that we listen, every time that we read the Word of God, God is expecting total obedience. Ing na imong tapad, nangita ang Ginoo sa imuhang pagsugot. Sige, lingia siya. Ing na nangita ang Ginoo sa imong pagsugot. You are not just here. Wala lang ka dinhi kay magpa-check attendance ka tungod kay Sunday karon. Wala lang ka dinhi kay yes, gusto ka mo simba sa Ginoo. You are here to listen to the Word of God kay ang Ginoo naa siya'y sugo, naa siya'y command, pinaagi sa mga taong nga gamiton sa Ginoo. Here, mo na atong mga propeta sa dihang makadungog ta nila mga igsuon, umutuman ta, it's just like obeying sa Dios nga nagkigsulti sa atua. Ingon ang James, mga igsoon, do not just be hearers of the word, but doers.
Dili ta magpaila, dili ta magpa-deceive. No nga igo lang ta maminaw, dili ta mutuman. Gusto gyud ang Ginoo nga mutuman ta, dili lang no kay daghan naman gyud kaitag mga nadungog nga mga pulong sa Ginoo. Ang kulang nato ang pag-obey. That is why God will be teaching us tonight unsa man ang mga dangers of disobedience. Ug unsa man ang kanang ang command sa Ginoo ba? Unsa man ang purpose ana sa atong kinabuhi? Number 1, to test our obedience and measure our willingness to follow God. Naadi ay ang mga pulong day sa Ginoo nga imong nadungog, ang mga pulong day sa Ginoo nga imong nabasa, igsuon, gihatag din na sa Ginoo aron testingan ang imong obedience ug i-measure ang imong willingness to follow His words. Dili day na sulagma, ina imong tapa dili sulagma nga naa ka karon. Amen. This is no accident that you are here listening. Nakapaminaw ka sa pulong sa Ginoo, nakadungog ka karon because gusto sa Ginoo nga testingan sa diyang nakapaminaw ka kung imo ba nang i-apply sa imong kinabuhi. God is testing our obedience and He is measuring our willingness. Nakakita ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Nakabalo siya sa imong gihuna-huna karon. Ug sa diyang nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, nagpaabot siya kay gusto niya makita kung mo-obey ba ka, kung willing ba ka mo follow fully without reservation. Sulayan dahil sa Ginoo ang atong obedience. Si Saul, gingnan siya sa Ginoo, pamatya to tanan. Wala gisugo sa Ginoo ang the usual nga, sige, sulungan ninyo din ang tanan. Kay mo man na ang the usual good. Kung musulong sila, ang tanang tilde, ila. Bihag. Nakuha ninyo? Pero distinct ang command sa Ginoo kang Saul, kay nga naman, iyahang gitestingan kung sugton bagyod ni Saul ang iyahang gi-command. Ang iyang gisugo. Mauna, no? Sa dihang gibuhat, no? Sa dihang pag-adto, pagsulong ni King Saul dito sa maang Amalikanhon, sa atong nabasa, gibuhat ba sa kinatibukan ni Saul ang gisugo sa Ginoo niya? Ha? Hello? Salamat sa pulo. Gibuhat ba niya ang kinatibuk ang gisugo sa Ginoo kaniya? Wala. Ning atake siya, tuod gipamatay niya, tanan pero naa siya'y gibilin. Sa ato pa, ni-obey siya pero partial ang iyang obedience. So natestingan ang kasing-kasing sa pag-obey. Number 2, every test, matag command di ay sa Ginoo, is the test, no? Every test is an opportunity to demonstrate our trust in God's judgment. Sa diyang na-command ang Ginoo sa atong mga kinabuhi, mga igsuon, opportunity di ay nato nga atong ipakita ang ato ang pagsalig sa unsaman sa kabright sa Ginoo, sa wisdom sa Ginoo, and ipakita ang atong submission to God's will. Every time, balikon ako, sa matag panahon, nga ipadayag sa Ginoo ang iyang pulong, kanang naa siya ipabuhat sa imuha, naa siya ipa-obey sa imuha, sa diha di ang ihatag na opportunity di ay nato, nga atong ipakita nga nagsalig ta sa Ginoo, mauna nga ato ang sugton ang iyang pulong, ug ato ang isubmit ang atong kaugalingon sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Kay sayon raman good kaayong moingon ta sa atong kaugalingon nga nagsalig ka sa Ginoo, di ba? Yes, nagsalig ko sa Ginoo. Yes, kuan gid kay ang Ginoo ganihan nag-awit ta, no? Salamat sa kaayo mo, Jesus. It's very easy to say that we trust God. But ang tinuod makita, kung tinuod ka nga nagsalig sa Ginoo,
kung sugoon na ka sa Ginoo. Makita na kung tinuod ba ka nagsalig sa Ginoo sa iyahang perfect will. Ang perfect will sa Ginoo is that you will have peace. Sometimes wala tay kalinaw sa ato ang kasing-kasing una-una kay di man ka maka-forgive. Munang sugoon ka sa Ginoo nga pasaylua aron magmalinawon ka. Usahay dili ta kasalig sa Ginoo, dili ta mo obey. Kay nga naman, lagot lagi kay napasakitan ka. But it's the only way to have peace sa imong life. So, kung mo-obey ka sa Ginoo, kung mutuman ka sa kabubuton nga imo nang pasayloon, o sa may imong masinati, kalinaw. Makatulog ka, dili ka magsigig kaligot-got sa imuhang una-una. Magsigig huna-huna unsaon pagbalos. It means you are trusting God sa iyang perfect will sa imong kinabuhi. No, kung diha na makita, kung ingnon ka sa Ginoo, ihatag. Ganina nag-exhort si Pastor Juan diri, no, kanang paghatag sa tithes o sa offering, mga igsoon, tungod sa kalisod karon ang imong 1,000, gamay na lang kaayo ang imong mapalit sa grocery. Dayon mo exhort si Pastor Juan diri nga ihatag ang imong tithes. That's 10% of your income. Then pagtan-aw nimo gamay na lang mahabilin, kulang naman ni ipangbayad tanan, diha na ma-prove kung nag-trust ba ka sa Ginoo sa iyang will sa imong kinabuhi to return your tithes and to give your offering. Kay kung imo nang tikangan, imapakita nimo nga tinuod nagsalig ka sa Ginoo, tinuod nga dili ka mahadlok unsa may panghitabo sa kalibutan, still faithful ka sa imong paghatag sa imong tithes and offering. It's very easy manggod, sayon ra kaayo mo obey kung unsa man convenient sa atoa. Pero kung naa na gani opposition sa ato ang will, na gani opposition sa ato bitang tawhanon, mga igsoon, that is a step of faith. Sa dihang mutikang ka sa imong pag-obey sa Ginoo, nagpakita ka, nag-demonstrate ka ang command sa Ginoo sa dihang imong tumanon, nagpakita ka kay opportunity na nga imong i-demonstrate ang imuhang pagsalig sa Ginoo, kay ang Ginoo mas bright pa kaysa nimo. Amen ba? No, kana bitaw ang wisdom bitaw sa Ginoo, mo nang ingon ang pulong sa Ginoo nga your thoughts, ang akong thoughts, my thoughts are higher than your thoughts. Dili gyud ang atong panglantaw maayo na para nato, pero ang Ginoo napaday siya mas labaw nga giplano kaysa sa atoa. That is why ang pulong sa Ginoo sa dihang atong tumanon ang command sa Ginoo sa atong kinabuhi, mga igsuon, usahay labaw kaysa sa ato ang natural nga mind. Natural nga panghuna-huna. Sometimes mo ka mao na gid ni ang the best para nako. Siya nagyud ang perfect will para nako, pero ang Ginoo nag-command sa imuha through your leader, bulagi na kay dili na siya para nimo. Dili pa tamang panahon karon kay ga-eskwela pa ka. Di mo ingon dayon ka, siya na gyud ang perfect nimo. Kung imuha bitaw ng tumanon ang pulong sa Ginoo, pinaagi sa mga propeta sa imuhang kinabuhi, igsuon, He will demonstrate nga nagsalig ka sa Ginoo. Nga naapay mas the best nga giandam ang Ginoo para nimo sa insakto nga panahon. Ang command number 1, unsa to? Gihatag sa Ginoo to test our obedience and to measure our willingness to follow God fully. Number 2, every test is an opportunity, no, to demonstrate our trust. No, ang pagsalig di ay dili lang sa pulong, but sa buhat. Dili lang sa panahon nga kasabot ka sa panghitabo. Even wala ka nakasabot, buhaton nimo ang pag-obey sa kabubuton sa Ginoo, kay kabalo ka nagsalig ka nga perfect ang will sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ikatulo, ang mga command sa Ginoo, it reveals our hearts.
No, it reveals our hearts. Si Saul, iyahang gikuan ka na, betang iyahang gisugot una ang iyang own judgment instead nga i-obey niya ang Ginoo. Ang iyahang judgment, dili na ko ni Patyo ni si King Agag. Wala man gibutang didto unsay iyahang kanang intention, but sa akong gihuna, ako bang gipamalandungan, wala magyud ka niya gyud gipatay si King Agag. No akong gikuan ba nga sa iyang kahambugiro, himuon niyang trophy. Nga naro ang hari sa kuan sa Amalikanho, napatay na ko tanan. Dara ang hari, ako iyahabang gimong og sa kuan pa proud kay siya sa iyang kaugalingon. Ug dili na mo'y kabubuton sa Ginoo. Through sa pagdisobey ni King Saul, na-reveal ang unsay naa tinuod sa iyang kasing-kasing. No? Rather than mo-obey siya sa Ginoo, unsa man, wala niya gi-obey ang Ginoo, yang giuna ang iyang kaugalingon nga kuan ka ng judgment. Siya'y nasunod. Unsa pa, he was seeking validation from men rather from God. Mao man to nga wala niya pamatya ang tanan nga mga kuan katong mga kahayupan kay mo may giingon sa iyahang mga tawo. Di ba kung ikaw mo'y hari, kung unsay imong pulong mo man untay masunod, pero nabali na karon kung unsay giingon sa mga tawo mo nay gisugot ni King Saul instead nga iyang i-obey unsa ang gisugo sa Ginoo niya. Our pride, our own desires, mao na nahitabo ni King Saul. Abi niya sa iyang hunahuna nga mas maayo pa siya sa Ginoo. Kana di ay i-disobey nato ang Ginoo sa iyahang perfect will, ato di ay nang ang kuanda na ang equivalent di ay ana nga kanang action is like dili ko mo obey nimo kay na ako'y mas maayo nga plano sa akoa. Mao ni akong sundon. Kuha ninyo mga igsoon. Ma-expose ang unsay naa sa atong kasing-kasing. Sometimes dili ta ka-obey sa Ginoo because dili mao ang popular. Or dili uyon sa ginabuhat sa kadaghanan. Overrated na kaayo mga igsuon ang kanang ginabuhat sa kadaghanan nga mga party-party, mga kalingawan sa gawas, kanang mga hubog-hubog, kanang adik-adik, o na uso na kayo na. Dili na nato na ipauso sa ato ang kinabuhi mga igsuon. Dili nato na i-normalize. Kabalo ka sa atong i-normalize? Atong i-normalize, atong ipauso nga every time na ipanagtigom na ata. Every time na ay cell group, faithful ta sa cell group. Every day atong ipauso nga naata sa atong devotional time. Every day ato ang i-spend atong time bisan pag ang tanan wala nagbuhat. Atong buhaton ang atong part dinha sa Ginoo. Amen? Amen. Because sa dihang mo-obey ta sa Ginoo, ma-reveal di ay unsay naa sa sulod. Disobedience and obedience reveals what is inside our hearts. Kung mo disobey ka, wala ka ning tuman sa command sa Ginoo, then ma-reveal na ang naa sa imong kasing-kasing prideful di ay ka. Wala di ay kay pagpaubos. Kay instead nga mo surrender ka sa Ginoo sa iyang perfect will, gituman nimo ang imong kagbubuton. Partial obedience is complete disobedience. Yes, si Saul ning obey siya sa Ginoo, di ba? Niadto man siya sa Amalekites, iyang gipamatay, pero dili full ang iyang obedience. So, it's still disobedience. Partial ra ang iyahang pag-obey. And it is complete disobedience. Saul and his men disobeyed. Ang ilang pagtuman, yes, ning disobey sila, pero naman po'y part nga ning obey sila. Pero ang ilang pagtuman, taman or kutob sa ilang convenience. Taman lang sa ilahang they think nga mauni ang angay nilang buhaton. I-check di eta sa Ginoo mga igsuon, no? Every time.
Basin ang atong gipang obey kadturang mga part sa pulong sa Ginoo nga convenient para nato. Basig na ay mga part sa atong mga kinabuhi because there are areas, different areas sa atong kinabuhi. 'Di ba? Sa finances, sa mga relationships, sa atong career, sa atong ministry, na ay mga command ang Ginoo ana pinaagi sa iyang pulong. Og sa dihang ato nang makuan mga igsoon, sa dihang maminaw ta mo basa ta sa pulong sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga i-obey nato na tanan, dili nato pilion. Kaya ang ato ra ba pilion nato ng convenient lang nato. Katong ayaw na kay lisod kayo na di nako na pwede buhaton gyud. Okay ra ni tanan, pwede ra ko yes mo attend kog cell group, yes mo serve ko, pero maghisgot na ganig kwarta ayaw lang nighilabti. Yes, magkuan ko, magsimba gid ko, always naagid ko sa simba. Yes, magkuan gid ko kanang usingalan ani mag-disciple ko, magkuan ko, mag-alagad ko sa Ginoo. Pero kaning sala nga akong gitaguan ayaw sa nighilabti. You're living a double life. Yes, musimba ko, yes, maminaw ko wali, pero kanang pag-invite ayaw lang na kay dili man gid ko pwede ana, di man na nako kaya. Kuan man gud ko sana introvert. Maulaw magud kog mga tao sila lang. But God has a command for us. Igsuon, remember, balikon nako, partial obedience is complete disobedience. Watch out, no? Gamay na lang. Watch out for this pattern nga gibuhat ni King Saul. Mga excuses ni King Saul. Una, ang series sa mga excuses, ang una sa series sa mga excuses ni King Saul, unsa ang gibuhat, he blamed the people. Makita day nimo nga nag-disobey na ka sa Ginoo kung naanay kanabitang pagbasol ba, kanabitang gibasol nimo ang uban. Para sa nahitabo ni Adan og ni Iba, sa diyang gingnan sila sa Ginoo, uy, ning kaon man di ay mo sa ako ang gidili nga kahoy. Unsay giingon ni Iba? Ang kuan manggod, ang halas gipintal manggug ko. O di ba? Wala galit niya giangkon. He blamed si King Saul, he blamed the people, not himself. Unsay giingon? It's true. Ana siya kay ana manggod si Samuel. Kumusta man ang imuhang pag-adto sa mga Amalekites? Siya, gipamatay nako tanan. Dayon niingon dayon si Samuel, unsa man na akong nadunggan, ning daghan lagi imong mga karniro, saba na lagi kayo karon. Oh, sakpan. Unsa giingon ni Saul, bitaw tinuod. Gidala manggod sa akong mga tawo. Ako ang manggong army, ila manggong gisper ang mga tambok nga mga hayop, nga mga karnero, mga goat, mga cattle. Siya manggod ang nakaingon. Ako manggong leader, wala gid ko giatiman, wala gid ko gi follow up. O siya manggod, kana manggod siya. You are blaming others, mauna siya ang mga excuses. Makita nato mauna ang mga series of excuses. Bantayan di ay na nato mga excuses. Number 2, he included himself in the obedience. Ana ang ingon ni King Saul, oh? Yes, tinuod akong mga army gipangdala nila ang tanan nga mga tambok nga mga kuan nga mga unsa ni mga hayop. Pero ang uban, the rest kami apil ko amo nang gipamatay tanan. Ina naman ang excuse, di ba? Imong isulti ang imong nabuhat, pero ang wala nimong gibuhat, imong giblame sa uban. Excuses. Ikatulo, he justified that he kept it because it's fine. Ingon siya, the best of the sheep and the oxen. Wala na mo gipatay kay mga nindot manggod kaayo. Kuan manggod kaayo kanang mga tambok manggod kaayo sila. Sayang man good. Kana nga term. Ang walay gamit, ang mga walay gamit, sayon ra kaayo i-dispose.
Pero katong mga naapay pulos, katong mga nindot pa kaayo nga ma-enjoy pa ka. Kanang mga sala nga higug-higugma pa nimong buhaton, ayaw lang sa. Malipay pa manggud ko ani, ma-enjoy pa manggud ko. Kabalo ka mga igsoon, gusto sa Ginoo nga pamatyon tong tanan, i-destroy tong tanan nga iyang mga kaaway kay nganuman. Kung dili to niya pamatyon, mugukod to sa iyaha. Og tinuod yun na nga nahitabo. Kay tungod nga wala na puo ni King Saul ang mga Amalikanhon, kabalo ka, nahimo pa silang problema sa iyahang mga next generation. Even sa generation ni David, nga si David na ang nahimong hari, padayon paghihapon niyang nahimong kontra ang mga Amalikanhon. Even sa time ni Esther, katong mga katubitang mupatay sa iyahang katubitang mupatay sa genocide, pamatyon ta ng mga Israelites, kaliwat to sa mga Amalikanhon. And even, ironically, si King Saul, tungod kay wala niya gipuo ang tanan, wala niya fully obey ang word sa Ginoo, kabalo mo unsay nahitabo, si King Saul mismo, ang nagpatay niya is an Amalekite. Muday na ang danger kung mo disobey ka. Because in all the wisdom sa Ginoo, ang Ginoo manggod wala lang siya nagtanaw sa karon, nakita na niya ang unahan. Amen. Wala kita manggod ang ato makita ang karon raman good. Muna kung musalig ka sa Ginoo nga nakakita na siya sa imong unahan, i-obey siya karon aron ang imong unahan secured na. Amen ba? Kung dili nimo siya i-obey karon para sa nahitabo ni King Saul, wala niya fully gi-obey ang Ginoo. Ang katong mga Amalikanhon, wala niya gipuo og pamatay, maunoy ning patay niya. Muna ang danger of disobedience. And the last, ang pinaka excuse niya is niya na siya. Kay kanimanggong, iyan siya, kanimanggong mga tambok nga mga ships, mga cattle, amo manggod ning i-sacrifice sa imong Ginoo. To sacrifice to the Lord your God. Mo na'y naka-danger sa excuse mga igsoon kung ang Ginoo na mismo ang himuon nimong excuse sa imong disobedience. Okay ra, makasabot raman ang Ginoo. Di ba? Kanang inana ba? Kanang inana bitaw nga term, dili lagi ko kaayo makaapil og sell kay busy manggud kaayo, lisod na biya kayo karon mahal na kaing gasolina. Makasabot ra lagi ang Ginoo nga wala ko nag-apil og sell. Makasabot ra lagi ang Ginoo nga wala kaayo ko naka-devotional karon kay kuha na manggud kaayo ka nang kinahanglan manggud kaay mangita gid ko og kwarta sayo. Kay daghan kay pagkinahanglan. Kana ang danger mga igsuon kung apil na nimo sa excuse ang Ginoo. We tend to compensate our disobedience with our service. No? Kanamintang maingon bitaw ka nga, asag di lang god nga dili ko mang-invite basta kay faithful ko sa akong tithes. Mga igsuon even kana sugo sa Ginoo. Nga kung muhalad ka, day naakay na hinumduman nga naa kay kabikil. Unsay giingon sa Bible sa Matthew, adtua sa tong imong kabikil, reconcile sa dayon balik sa templo, ihatag ang imong halad. That is full obedience. Nakuha ninyo mga igsoon? The cost of obedience is nothing compared with the cost of disobedience. Ang imuha di ay price that you pay sa dihang mo-obey ka sa Ginoo, wala ra na kaysa sa price nga imong i-pay kung mo disobey ka sa Ginoo. Unsay nahitabo ni King Saul, ako naman tong giingon, even ang iyang next generation, unsay dangers, no? Mo man ang title na to, dangers of disobedience. Ang disobedience ni King Saul nahimong rebellion against God. No, ang kanidi ay pag-disobey sa Ginoo, equivalent day ni siya sa sala sa witchcraft. Kanang witchcraft, divination na siya
nga nag-seek ka og knowledge or guidance sa other source, dili ang Ginoo. Ang kanadeng pag-disobey, sala day na of idolatry. Ang pag-disobey di ay sa Ginoo, sala na sa idolatry nga instead ang Ginoo imong i-obey, kinsa man imong gi-obey, imong kaugalingon. Ikaw na ang nahimong Dios. Kay wala nimo gi-obey ang Ginoo. Ingon ang Proverbs 16 verse 18, pride goes before destruction, and haughtiness before a fall. Ang garbo mo sangpot sa kalaglagan, ug ang pagkamahipahitason ngadto sa pagkapukan. Kung disobey nimo ang Ginoo, nagrebelde ka sa Ginoo, it means nagpataas na ka sa imong kaugalingon. Ug sa diyang ipataas na gani nimo ang imong kaugalingon, warning! Sa may mahitabo, iugsok ka sa Ginoo. Pride goes before destruction. Ikaduha, disobedience is rejecting the word of God. Ang pag-disobey, it means gi-reject nimo ang pulong sa Ginoo. Ug ang resulta ana kung i-reject nimo ang pulong sa Ginoo, as a result, God rejected him. Gi-reject pod sa Ginoo si King Saul. Dili ta gusto nga i-reject ta sa Ginoo, amen? Dili ka gusto nga i-reject ka sa Ginoo? Amen ba? Ingon ang Matthew chapter 7 verse 21 to 23. Ingon diri, dili ang tanan ang nagatawag kanako o Ginoo maapil sa paghari sa Dios. Ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit, mao ang maapil sa iyang paghari. Sa adlaw sa paghukom, daghan unya ang muingon kanako, Ginoo, dili ba sa imong ngalan gisugilon namo ang imong pulong? Giabog ang mga daotang espiritu o gibuhat ang daghang mga milagro? Unya moingon ako kanila, wala ako makaila kaninyo, palayo kamo kanako kamo nga nagabuhat og daotan. What a very sad scene, mga igsoon. Nga nigabot unya sa Ginoo, moingon ta, Lord, lamang ko dito, gasimba bi ako sa Happy Church. Lord, nagaserve bi ako, usher bi ako, worship team bi ako. Pero unsay giingon sa Ginoo, pahawa. Pahawa, wala ko kaila nimo. Ingon ang Ginoo diri, dili ang tanan nga nagatawag nako Ginoo maapil sa paghari. Kinsa laman ang maapil? Ang katulang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan sa langit. Amen? Kung dili ka gusto nga i-reject ka sa Ginoo nga inon kag pahawa, mga igsuon, let us obey the word of God. I-obey unsa nang gi-command sa Ginoo sa imong kinabuhi. I know na ay word ang Ginoo sa imuhang kasing-kasing. I know na ay gusto ipatuman ang Ginoo sa imuhang season sa imong kinabuhi karon. I don't know unsa na. But I believe nga nung gipadala ni sa Ginoo nga pulong sa nga karong hapuna madungog nimo. Ang akong pagtindog karon mga igsoon, this is an obedience sa Ginoo. Gusto ko mo balibad nga dili ko mo share kay gikan pag mi nagbiyahe nga dili ko mo preach karon. Pero ang word gid sa Ginoo is very strong in my heart. Nga karong panahona sa last days nato sa dili pa mo balik ang Ginoo. Gusto siyag mga tawo, gusto siyag mga katawhan niya nga mga sinugtanon sa iyang pulong. Dili lang hearers but doers of the word of God. This is our warning nga naa ay dangers ang disobedience o ang pinaka-danger ana mga igsoon is that i-reject ta sa Ginoo sa panahon nga mobalik siya. Ina imong tapa dili ta gusto nga i-reject ta sa Ginoo. Dili ta gusto ana, dili ta gusto nga makadungog ta nga pahawa, wala ko kaila nimo. Ngano mo ingon man ang Ginoo nga pahawa, wala ko nakaila nimo. Ngano man, wala man ka nagtuman sa pulong sa Ginoo. Muna giingon din niya. That is the danger of disobedience. That God will reject us. Abi natog okay na kaayo ta. But sa final di ay sa finish line,
Ningon day ang Ginoo, pahawa kay wala ko kailan nimo. Manindog ta mga igsoon. Kato nga verse sa verse 22. Ingon diri, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton? Timani nga ang pagsugot, obedience, is better than sacrifice. Balik ko nako. Obedience is better than sacrifice. Mao ni ang context diri mga igsoon. Mas gipangita sa Ginoo ang imong pagtuman kaysa sa imong paghalad. No? Maayo man mo anhita dinhi, maayo man na manhita diri maghalad ta sa atong mga pag-awit. Musayaw ta, mupakpak ta, mudayeg ta sa Ginoo, maayo man na. Pero mas gipangita sa Ginoo nga inigawas nimo diri sa imong Monday to Saturday. Nangita ang Ginoo kung tinuod ba ka fully nagtuman, nag-obey sa iyang gi-command sa imuha. And how can you know kung unsa ang command sa Ginoo kung dili po ka mobasa sa iyang pulong? Mo nang gi-command sa Ginoo nato to read His Word. Kay naa dinha ang iyahang mga sugo. Kay naa dinha ang iyang pulong nga mooy makapahinlo nato sa dihang atong tumanon. Balikon ako mga igsoon. Obedience is better than sacrifice. Kana mga kita nga mga nag-serve, kita nga mga nasa ministry, nindot kayo. No, na mga cell leaders, nindot kayo. But kumusta man ang mga butang nga dili convenient sa ato abat gusto sa Ginoo nga muobey ta fully. Basig naapat ay mga gipang taguan. No? Naapat ay mga areas sa atong kinabuhi nga wala nato na obey ang Ginoo. This is our call. Karong hapon na mga igsoon. This is our call. Let us search our hearts. I'm sure gyud naagyoy ipa-obey ang Ginoo nimo. In the area ba na sa imuhang relationships? In the area ba na sa imong finances? In the area ba na sa ministry? Unsa man nga area sa imong kinabuhi? Each of us na ay gi-command ang Ginoo nga imuhang sugton. Ug ingon ang Ginoo, Psalms 51 verse 16 to 17, last verse. Dili ka gusto sa mga halad sinunog, ug kun maghalad o ko kanimo niini, dili ka malipay. Ang halad ko o Dios, mao ang espiritu nga mapaobsanon, dili mo isalikway o Dios, ang kasing-kasing nga mapaobsanon og mahinulsulon. Mao na ang gipangita sa Ginoo nato. A heart that is obedient, mapaobsanon nga nagtuman sa iyang kabubuton. Amen? So all bow down our heads. Thank you, Lord. Thank you for your word, Lord God, this evening. Nangita ka, Ginoo, sa among mga kasing-kasing that is obedient to you, Lord. Mapainubsanon, Ginoo. Nagasalig, Ginoo, sa imuhang kabubuton, Lord, sa among kinabuhi. Dili nagtuman, dili matinumanon, dili disobedient, Lord. Disobedience is rebellion to your word. Disobedience is rejecting you, Lord. Dili na mo'y among gusto, Ginoo. Right now, Lord God, check our hearts. Pahinumdumi, Ginoo, ang matag usa nga ani akaron, Lord.
unsa man nga mga area sa ilang makasing-kasing that you are calling them for total obedience sa imong word. And right now, O God, let your Spirit, Lord, convict our hearts. Unsa pa man mga gipangtaguan nga mga sala, Ginoo. Living a double life, Lord. Unsa pa man, Ginoo, nga mga bakak sa yawa nga gi-entertain mo sa among makasing-kasing. Tungod na anak, wala mi nakatuman sa imuhang kabubuton, Ginoo. We surrender that to you right now. We surrender that to you, Lord. Gusto mig total obedience din na nimo, Ginoo. Muna imong gipangita sa imuhang iglesia, Ginoo. Karong katapusan nga kapanuhunan. Nangita kag iglesia, Lord, nga limpyo. A bride, Lord, walay man sa og buling tungod kay nahinluan sa imong pulong. Imong pulong, Ginoo, sa diyang among sundon, nagaklimpyo namo, nagapurify namo. God, among gihalad among kasing-kasing, Lord, that right this minute, Lord God. This is our desire, Lord. Among kasing-kasing, amo ang tinguha, Ginoo, that we will honor you, Lord. We will honor you, we will obey you, Lord. Bisag lisod, Ginoo. Makahimo mi pag-obey nimo. Makahimo mi pagtuman nimo, Lord. Kamon igsoon ihalad imuhang kinabuhi sa Ginoo karon. Ikaw ra ang makaingon sa Ginoo. Ikaw ra ang makaduol sa Ginoo karon. Right dinha sa imuhang kasing-kasing. Unsa man ang mga butang nga gusto sa Ginoo i-obey nimo, pangayo og kusog sa Ginoo nga imuha nang matuman. Nga imuha nang buhaton kanang mga butang nga gusto sa Ginoo imuhang sugton sa iyaha. Lord, yes, Holy Spirit, thank you, Lord. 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 Urabaya shakarabaya handayase. Holy Spirit, Lord, just work in our hearts, oh God. Work right now, Lord. Have your way, Lord. Have your way, oh God. Come on, igsoon. Come on, just lift up your hands in the presence of God. The Holy Spirit is moving. I know the Holy Spirit is doing work sa imong kasing-kasing karon, convicting you. Nagpa-remind sa imo aon sa mga butang nga imuhang kinahanglan sugton pa. Have that desire in your heart tonight. Na musugot ka sa Ginoo, take a step of faith. Lord, undangon na nako ang pag-disobey nimo, Ginoo. Ug tikangan na nako, Lord, ang pagtuman sa imuhang kabubuton sa imong pulong sa akong kinabuhi. Come on, as we sing this song, let this be our prayer tonight. Hallelujah. This is my desire. This is my desire to honor you, oh Lord, with all my heart I worship you. Oh, all that I have within me, oh,
Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. Come on, Ixon. Make this your personal prayer to God. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Come on, Lord, I give you my heart. Sige, kus kapag awit ikson, ang Ginoo. I give you everything, Lord. I give you my obedience, Lord. Lord, have your way in me. Lord, have your way. Lord, have your way in me. One more time. Lord, have your way in me. Yes, Lord. As we raise our hands in the presence of God, salamat, Ginoo. That we are your church, O God, and we are called total obedience, Lord. Salamat, Ginoo, sa among gibaya, among mga kamot, Ginoo. Strengthen those hands, Lord. Liguna kani nga mga kamot, Ginoo. Mahimuming imong mga katawhan. Dili lamang, Ginoo, hearers sa imong word, but doers of your word, O God. Mahimuming, Ginoong Dios nga magkinabuhi. Dili lang a Sunday Christian, but mahimuming Christian from Monday to Saturday, tibuok simana, Ginoo, 24/7, mga katawhan nimo, Ginoo, nga nagatuman sa imuha fully, Lord God, nagapakita sa amo ang trust, Lord God, pinaagi sa amo ang pag-obey nimo. Salamat, Lord, sa imong word. We honor you, God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord, for speaking to us. In Jesus' name, amen and amen. Come on, hatagan na itong puso nga palakpak ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Malingkot na mga igsoon.